Good morning ninjong tanan guys. Dami sa bagong bay. Dah gadag silhig kay limpyo mis undoy. Puro as baka. Siya ni mga baka dari ari man gilugway naunsa. Wa pagyapon na nahuman tungod sa mga kakulian lagi. Problema financial nga dapat unahon sa ag mga importante. Lawas lagi una. Ha? So, pa din taon ni maunsa. Pero gamay na lamang dyan ni kuwang mas dako na ag nagasto dani kaysa sa gastuhunon pa. Pero pala man dyan. Gani mga kuha na para sa mga linyas kurente ba. Sa mga hinlo undoy ron. Gamay ra pa yung katabang nanay. Mostly si Dara pag ni kay di ko kagwantat abo. Bos bigadatag ko ano mask no. So, pohon. Og kuan. Magrasihan, mahuman ra gid ning baza, anhin na tamag saba-saba pohon. Pero wa ko kabaw gano sa si undoy kay nagdag sundang kay magsagibo mi. Lamit tag napayaho kay ganahan man ta ko magsagibo. Puli-puli ta. Adto unahan ng landong. Imo tong init. So agdari guys na nanay karsada ta ko, di ba before mag-vlog ko na ni before. Wa paning ingani gamay paningadahan dyan na. I-grade na napay padung dito babaw. So, kuan mi guys, daplin rami sa barangay road. Ang plano naman ni undoy amo na ipalabat diha Kay arong napud may protection ba? Kay karsada ba ja? Na, pero mao lagi unahan sa bay. Unahan sa ring bay diri ja ipawahin na nang labat. Day ang silhig nagdama kog silhig da ara kasama gawgad grabing inita. Gada ko og shades. Ay, nahagbang ang sarok. Nagsarok po ko kay nagmotor mi pagbiyahe. Grabe gad yung inita. Mura ba di ko makakitas daan lagi. Magngana lagi ko nagbiyahe. So, mo ana ni update sa bahay, wa pay update. Mo ni update nga wa pay update. Kay daghan pa si kakulian ay tabo das naging tuig. Naoperahan ko. Daghay problema nang gisabay pag problema si Terry pod, operahonon. Nga nasa man napinding sa laman ay amo lamang pong gihinluan. Tay nagbitay to hang bagang gibitay. Kay aral pang luoja. Pero gamay na lang jadi kuwang bintana na laman. Diyan ka ng finishing touches lang may bintana, purtahan, tiles. Tanaw ra gunin dyan na baka dari gilugway. May kalibang-libangan. Taig baka, jatos unahan na po yung nagpakpak dadto og manok. Kanang kuan sa manok baka na sana balhibo. Naguro ga ihaw na nimo ngawat siguro silang manok. Mari ko ta dapit be. Kani mo ni portahan. Kani mo danag among kwarto. Labo nga mo na hinluon ng undoy kay ni has. Labong kadyo wala daghagas antik oy. Kita mo antik guys na nang ibakla rin antik na anay gilahang kuan. Kini murag na agad jud ni nagkuan guys, tambay-tambay kana may asin na. May asin. Sa silupin. So, maglimpyo sa ako. Magkita tayo gaman mo ni maglimpyo nga. Nag sunglass. Kaya raman sa magawa dari kay lapot-lapot pa ba init. Nila may ako nga bintana. Nanda may silingan dari. Nakita na. So ako kay bagda di silingan mi dari. Kalau ko bantay. Di ba na? Majunon po kaya ako silingan. Di ra kadyo igag arang lazo ag silingan. Naram di ay. Ako kabantay dadas ni Agi guys kay bagag sagbot. So, hoping and praying nga kuan mga sunod tuig makabalhin na mirani. Kakayanin. Wala kay korang kuan bagod kanang barag naglisod mi ba kay pagkaman sang opera daghan namang goy mga gastos kay nakoy mga follow up check up ni mga tambal yan ba. Murag na ay paway salamat natong baya oy total na putay kapuy-an. Salamat day kaado sa among gipuy-an nga bay karon kay barato ra ag among upa abang barato ra among abang. Wala ka adyo may nagkamulisod-lisod kay barato ra. Mo na nga may ato salamat nang pakuan ng bahay kay total napamatay kapuy-an pero palayaso na mi na. Nagadad ni asa na ngita na pataglain pero kamot lagi jud mi. Sige may magpaning kamot di pala man jud maabot ag langit. Mo na nga at least na nakabarlo gamay na lang pero pwede na jud ni actually pwede na ni puy-an pwede ra mataplakan sa
kahoy nga na pero di lagi safe lagi sa batan dani has mo kamang tumo nang di salam da abog papud mo nang mga bang salaman jud mi diyan na laman jud ni puhon balhinan og kanang humana jud siya daghan pa mi problema kay wa pa mi mga furniture o palit pa kog lingkuranan pang dining da sa sofa pa sa sala daghan pa higdaanan daghan pa jud kaadyo koy problema pero sagdira kay maabot ra kada na puhon. Guys, di ba nagtanom mi danis nanay sa unang mga limon og limon og limonsito. Usara jay naka-survive ag kuan ra jud limon ra. Ag limonsito kay giahat, di ba? Ag among gitanom diri nanay bunga daan sus kay giahat mas mga bata dili tug pang kuhag bunga na tandog patay. Ag melon, melon, ngano melon ba jay mayan? Ag limon ra naka-survive to dako na. Daghan na ni. Kapila lagud na nakabunga siguro. Kaya das na agin di man toy mga bunga pero di man kami naka-harvest kaya pa mi dari mo pudyo lagi. Kana mo na diha. Napay makugon di kadto maklaro. Dali po ko ibanda sa saging hinog. Itagaan mo ko sa masilingan og saging hinog da. Ang gidong ag para bonbon lagi po dari. Bonbon ra po tubig. Bugno rin ang tubig ikas ref ni kay ang inita. Sugod na tag panilhi. Kasaba na tang undoy biso paggada ko mas ba? Presko pa maning tae. Sunod man sunog mo na. Ani may musunobon, di day bawal. Ba. Bawal. Butang sila. Tanom na ko kamunggay di. Tanim mo sa prutas na ni. Kamunggay ang itanim dari gilid. Prutas ba rambutan? Magtanom ko Sa sa kamunggay. rambutan na niyo. Dari to Sa ba? rambutan. Putlon man kay Juan man. Asa magrambutan na na. Kani? Hindi ata magtanom og na natadani kay bidoa nga lagi sa mga bata. Putlon da. Tanom daan. Kay arong mutubo. Mangita ra tag rambutan nga buhi na. Tubo ba? Kini bandari guys, tam na nahukuan kamunggay. Yan na Nay daghang sangar tus bay ba mga kong nanay labog noon uwan na. Kaya igbali na mo dari na nami kamunggay, di ba? Di na tama. Katong mga Buntas. tubos ba magamit mo to dari ilibot dan kurma. Ba ni mo ikaw na bahala dia basta kay ga magtanom ra ko. Diya may dakong bato dari guys dia. Di ako dari galingkod kay ngisnak na ko, kapoy na ko panilhig. Wala. Ito ka. Arang kapuza jud manilhig guys, grabe. Sakit na ang likod ug sinilhig Paningot dito. ka. Ha? Di paningot ka. Arang singutas ang ilok. Aman. Nang ilok arang basa, grabe di jud lali manilhig, grabe daghana kadto siligon na tug baga kadto tais baka. Mangis nak sa tadi ha, nagdamang kog isna kay bawd jud ko katasan jud ko kay kapoy bisa manilhig. Kansa na ng kukab na. Ha, hami ko kab. Kana na pala may has diha. Oo no, kukab ko diri ay.